Bibi! Unsay mo ngalan? Ha? Ano na nimo? Bibi, dali gud be na ako ingon. Langga. Hindi siya istorya. Gawon kayo. Oo, langga. Naami ano ba? Naami hatod nga ano, kanang Ay, hatag, di ba? Barbie. Nami hatag Barbie doll ba? Dulaan. Nakay dulaan. Nag-order ka ani? Ha? Ikaw nag-order aning dulaan? Duwata na. Paano ba? Ikaw nag-order aning dulaan? Wala. Si Papa ra yung bayad. Ali lang ga, ipa-receive na mo ang ano ha. Yat, kwaon nimo ang Barbie doll ha. Bi, dali. Dali bi, kwaon ninyo ni Papa ang Barbie doll. Dali. Kwaa imong Barbie doll, dali. Ay, Barbie doll kay birthday nimo bay. Ay, mag-birthday. Ali. Wala kay mo, ay mo man na. Ali, sir. Dito magulaw-ulaw gud. Abri lang na, sir, oh. Bi, oh, tara, abi, abi. Happy birthday! Di mo tanaw. Happy birthday Bibi, oh, tanawa gud, bibi, oh. Oh, tanawa gud, oh. Oh, to you. Happy birthday, happy Tanawa ba, oh, oh, tanawa ba, oh. birthday. Oh, na teddy bear. Bebe. Dali, bi, na teddy bear, bi, oh. Ulawon di ay. Happy Pili magulaw-ulaw, dali, bi. Ali, gud, bi, daghan kay may dala chocolates, bi. birthday, happy birthday. Ali, bi, oh, tanawa gud, bi, oh. Dali, bi, na ako hatag sa imo chocolates, daghan kaayo. Bi, oh, dali gud, bi, oh. Oh, daghan kay chocolates, oh. To you. Ano? Happy birthday, happy birthday. Oh, hatag na ko ni karon kay kuya. Imo na. Imo na. Oh, daghan kaayo, oh, daghan kay chocolates. Uy, daghan kay chocolates. Happy birthday. Sina, sina. Happy birthday lang ga. Sina, salamat. Sina kay mag-blow tag cake. Salamat. Oh, dawata ba kay mahulog? Ali, be. Adalaon na lang. O, tanawa gud tuon. Ay, dako kay teddy bear. O, tanawa gud, o. Tawag ko di mo Be. itagod. Be, naidako kay teddy bear, be, o. Tanawa, be, o. Be. Oh, Ay, gwapa kay teddy bear teddy bear, ba? o. Tanawa, o. Ulaw gid siya. Ulaw ni siya. Langga, o. Ikan mo sanggot. Diri ka, be, o. Dali, diri, be. Diri. Diri mo, duwa ni Papa, o. Dali, ta, dali. Na. O, dira lang, o. Na. Sini oh. Oh. Be, kani be, ang regalo gikan kay Papa. Kabalo ka, gikan kay Papa. Padala ka ni Papa og dako kay nga teddy bear oh, na ay cake, na spaghetti, daghan kag chocolates. Wow. Mugot maka nga birthday man nimo. Oh, anak ko si Papa. Happy birthday to my baby girl. Today is your special day. I'm thankful to God. He give you another year of life, good health, and for always keeping you safe. My only prayer is may God continue to bless, guide, protect you, and grow as a loving daughter and sister. No birthday message and greetings can express how much I love you. God bless you always. From Papa Butchoy. Wow! Gikan kay Papa Butchoy. Ah, nag-smile na siya. Okay. Langga, unsay ingon? Unsay ingon kay Salamat Papa? ba? Unsay ingon kay Papa. Papa? Tingog lamang tabian mo kay ka. Ah, unsay ingon kay Papa? Thank you, Papa. Ingna ah, thank you, Papa. Uy. Sige, hindi naman mo tingog si Butchay. Magkanta tag happy birthday, baby. Oh, may ano, may cake. Wow! Oh, daghan kag chocolate lang ga, oh. Oh, tanawa gud, oh. Oh, kinsa man na, oh. Kandil, ha? Oh, gwapa kay si Butchay, oh. Butchay. Okay. Oh, kanta tag happy birthday. Be, kanta mag happy birthday, be ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Langga, oh, make a wish and blow your candle. Ina, ina. Mama, ingna mama nga mag-blow na siya, mama. Ikaw na gud ikaw gud para motuo si mo ani. Magunit mo ano, magunit mo chocolate. Ulaw siya. Ah, sige na, mag-blow na mo duwa ni mama. Oh, dali. Oh, mag-blow na. Oh, mag-blow na tag candle. Yehey. Yehey, yehey. Happy birthday. Oh. Langga. Di naman mo istorya. Ana jud na siya. Oh, oh, ingna na lang si Papa. Papa, thank you. Ingna na lang si Papa. Oy. Ah, sige. Mag-picture na lang ta kay di naman siya matingog. Happy birthday. Happy birthday lang ga.